Karon guys, moadto kog kasal. Mangumbira. Yun na bitaw ko invitation oy, grabe ha. Lakaw ko. Lakaw ko daw sa lang. Mangumbira ta ginagmay guys. O di man mangumbira matay. Unsa tawag ani? Mangumbira di. Utan anak ko kasal ni gay. Sa town. Ang mukaon purog na ano mo sila kaon natural man kaon mater pa mo kaon. Mo tulo puto pagangan kung silingan. Pagkangan silingan. Mura sa kuang. Hey! Magkatawa sila na ako kanang lakaw ko sa istorya. Dahil na ako kay video call, di ba? Pero ang bil guys, gamay gud siya. Maghinahina lang ko kay di mo sugot si Janjan maglakaw ko. Kaya agihang gusto ihatod ko motor. Mas nami paglakaw. Di mo sugot si Janjan guys nga maglakaw ko. Iyang gusto magpahatod kong im-im. Nagkaon pa. May biya pa rin lakaw. Magsiling ni sa una nga pila ka kilometro among lakton. Init pa jud ayo, adyo reklamo sa gamay. Kini pa ba? Landong kayo. Unyaway kahadlokon murag wa ba jud mangunsa kay ana gud ta. Lakam ko siling ha. Kasapaan kalibunan kadagatan unsa to mong magian. Naata ng klase. Pero karon dura kayo pasak papak ko ni oras. Pas na ko rin kalimtan. No?